Isip lakang batok sa COVID-19 pag-disinfect sa pipila ka mga lugar sa Dakbayan sa Talisay gihimo. Si Lian Sinkulan sa report. Kining mga ekipo mao'y sudlan sa disinfectant chemicals o gamiton sa misting operation sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan sa Talisay. Ang matag ekipo mahimong masudlan og napulo ka litro sa disinfectant chemicals. Tulo kini ka bag-ong mga mist blower nga gipuno sa duha pa ka mga existing equipment. Gitrain usab ang mga sakop sa task force nga mao'y mopahigayon sa operasyon. Then task force ni sila namo, then sila among train sila nga mo gamit ani nga chemicals nga machine. But ang ilaha lang nga nakatong mga dilatator. So karon ang chemicals na i-disinfect ang gamiton. Karong hapon lang gisugdan ang pag-disinfect sa mga lugar sama sa terminal diin gi-disinfect ang mga tricycles. Isunod ang Tabunok Public Market ug dayon ang mga nagkalain-laing barangay sa Dakbayan. Ang maong lakang gihimo aron batukan ang COVID-19. We plan to use it in all our kanang public places such as the terminal, sa merkado, and hopefully after that we can go to the remaining barangays already. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.